Idol Janiel dako gikang sunog karon mapanahon na diri sa barangay 24 ni ato ang dakbayan. Barangay 24 ni siya Idol Janiel gani na karon diri pud ang si Palco nagpahigayon sa sila sa pagputol sa linya kay agoy pakasulod naman ta diri Idol Janiel sa mga bypass operation. Oh, gamay kaning area. Sudlonon kani bitaw likod sa barangay 24 nga barangay hall, covered court. O diri sa Idol Janiel ang problema karon kay dili kaagi ang mga fire truck ay makasulod diri tawra og motor. Oo, mo na tong makita dinhi karon. Grabe ka. Yes, dad. Oo, residential Idol Janiel pero may pabumagod ani kay daghan pod boarding house. Oh, daghan boarding house karon. Gamay na kaya Idol Janiel kay ato ni karon. Tawagin siguro kung balik kayo doon ganyan. Uy, natin niyo. Agoy, ginoo ko. Yes, Idol Janiel atong live ta karon dinhi no. Asa mo rag imuha siguro ang area mugpan siguro diha no ang kuan kanang medyo apiti ni di siguro Janiel. Okay. Dito sa mo. Di ay sabi kay na naman ta sa sentro Idol Janiel. Grounded na ang semento dito ka masugod. Sa loko. Oo. Okay. Bawal na. Wala na masuludan. Si kani Idol Janiel ba? Okay, kani Idol Janiel. Arang-arang na ni. Oo, so nakatubang na kita ning balay karon Idol Janiel nga kamulog gilamoy sa kalayo. Gani ko makita nato dinhi no, naka-oxygen na, ang mga fireman nga nagresponde karong mga panahon na dinhi. Nga naro ba sa kanay nga pagawasa Idol Janiel no? Oo, wala nagawas kaysa to makita karon dinhi Idol Janiel. Oo, ato makita dinhi sa tanay mutangan. Ubay-ubay na gini ka mga balay niya. Dugol kayo niya. Ang mahita mo ko na Idol Janiel. Ang gawas, ang imo pagawas, balay na dayo sa musulingan. Kaya magkita ra lagi mo, inana lagi siya kadugol kayo Idol Janiel. So kung makita nato dinhi karon, hastang inita, perfect yung inita karon diri sa location. Kusog sa kay hangin Idol Janiel. Pastilan. Kaya gani ato makita ni karon. Agoy nakaagi na mga ko diri sa una Idol Janiel no. Ni mga bypass operation lagi karon kanang sa una bitaw. Na nagkalayo mangayo Idol Janiel ang balay karon ato ang makita dinhi sa mga location. Oo kaning naagi kaning pagsulod bitaw nimo sa kining dalan nga dapat gani sa Barangay Hall Idol Janiel. Gikan kag Agodo Street. Kanang sa SM at Bang na may dalan diha di ba? Pag mo street ka, di ba ang Barangay Hall kay right side, ay left side? Ang may tabo Idol Janiel, pa-left gihapon ka dalan, na ay dalan diri ka na maligya diri. Kaning una gikay nga balay Idol Janiel. Gilamoy na sa kalayo karong mapanahon na. Kaya mo na pangagi ng matrap. Oo, sige silang bandong. Atong follower gani na to Idol Janiel. Nag-apil iyahang balay, nagilaka in town siya karong mga panahon na. Oo, kay kalit-kalit lagi ang mga insidente. So, wala pa'y pag-subside sa kalayo karong mapanahon na Idol Janiel ha. Pabilin pagyapong ko, so tayo. Itong tayo ang aso nga bigawas karon no? Niinay area. Kung asa ang sunog na natin ngayon, binisag sa tanang butangan. Nga may bata ko diri Idol Janiel, naghilaka. Pero mo lagi, ang giuna lang sa ginino ang pag-atiman. Niinay nga mga nasunugan karon o gani nga mga balay nga kung pwede matabang pagid Idol Janiel. Hasta pa pong inita karong mapanahon na oy, nya mikatak man siya Idol Janiel. Oo, ang hangin Idol Janiel kanina ning tuso ko kayo. Pero karon hinahinay na nga nibalik na sa hangin Idol Janiel. Oo, nibalik na sa nya ang kainit karong mapanahon na padayon nga ato ang nasinatian galagiting og ayo. Gani sa kung atubangan karon Idol Janiel daghan na kay fireman nga nagtinabangay. Kaya kung maobserbaran pa nato dinhi sa to ang location, nay mga rela para ba dinhi Idol Janiel no? 1, 2
Janiel, mag-plaster. Oo, likod siya, Idol Janiel. Pero, kung dinisag ka sa may SM, atubangan bali siya sa SM, dili sa Osmeña Street. Oo, bali, diri siya sa may Agudo Street, Agudo, Idol Janiel, Agudo Street. Ato nga nakita, dinisag karon sa ato nga na hinutangan. So, dini karon grabe nga pag tinabangay. Oo, dinis ako ang location karon Idol Janiel. Grabe nga tinabangay na ito sa mga tao karon. Pero malagi wala pagighapon nag-subside ang kalayo. Oo, dinis ato na putangan na si nanay dinis silipakan niya sa fireman niya. Unahan lang sa ato pero dili pa gud pwede pa Idol Janiel nga ma-select sa nila karon ang ilang dapat nga palungon tungod lagi kay grabe nga kumbati pa sa taga-fireman karon ka kalayo Idol Janiel. Wala pa nag-subside. Kaning unang nga balay, nasunog na ni siya Idol Janiel. Kaning ikaduhang balay, ikatulo, ikaapat, wala ni na-apil mo nang ipanagamutan karo sa fireman na mapalong lagi ni siya Idol Janiel na para dili pa mugatag. Ay labi na usab kung makita na to karon nga kainit sa kalayo naglagpit karon mga panahon na. Oo, Hindi ko nila lang kasi sa mga transformer. Alam mo sila may oo. Sige to po ma'am. transformer. Oo. Pagkaw man, dito din puno katag ang kalayo. Ano man nakita nga transformer na? Diri sa tunga, diri kaning sunod ani nga balay. Naada transformer diha. Gi-convert pa nila na daw kuno diya. Moy kino nila nga nagko sa sunod. Oo. Na ang sunod anang ngay ni Buto sa akong ayaan sunod na sa Bali, ari kaduwa ka tulo na sunog sa ibabaw. Tapos na ni photo na squid na murag transformer. O mo gani, di sa ibabaw na sunog na. Wala na. Koneksyon na yung patay sa barangay. Sinanay Idol. Yan na nay, mauman day. Mauman na ilang clearing na. Ay, masalpay mo gamit. Kay bawal ang sulod diya kay matiskas pa diya. Sinanay Idol Janiel gabi taon niya nga hilaka karon na unta mapagawas siya mga gamit. Oo, asa mo padapli sa taha kay grabe ka init na kay Idol Janiel ini sa to location. So kung makita, guess what? Yes, naka-live ta karon Idol Janiel ha. Oo. And kaning balay karon, ugoy, katudi kaduha balay Idol Janiel affected naman dai siya. Oo, gihinay-hinay na og lamoy sa kalayo. Unaay motor karon na ginapadaplin para dili maapil. Kang imuha na chief. Oh, kay agoy simbako niya ang gasolina. Asa ang hose daw? Oo, asa ha. Okay, nagpadaplin ko Idol Janiel ka ang kalayo karon. Wala pa'y pag-subside niya ang ginabugat pa karon ha kay itom kayo nga aso. Kaya kung makita nato din ni Idol Janiel ang hangin ning kusog mampod. Pastilan ginoo ko. Oo. Kung gano sa nga nakalayo, kusog sa kay hangin. So makita nato din ni karon Idol Janiel na ay firewall aning di pa nakabalo kung balay baning na nakabutang nga don't block the driveway Idol Janiel ha. Oo, kay marag naman ni poste din ni karon. So na ay firewall. So marag makasalbar ni siya. Kung atong isgutan ang pa kay nag-atubang manguta karon padulog bulwa bali atong direction Idol Janiel. So ang left side nako may nasunog nga balay kaning na firewall wala ni siya na. Sir, kasi ni balay sir. Takuha na, tagay na sa kanang pagkana sa kanang budigaw ng kargana sa mga galon. Di pita. Kani sa connection niya rito pero di na mapiktahan kaya sa pinto man. Okay, na may firewall. Oo. Ang dito sa manitaman dito dapat sa graphic ang firewall dili. Dili. Putol rasad. Punta ka sa kanang gusto tanong padong barangay. Agoy na pasunog gihapon to nito unahan. Connection na ni. Wala pa yan kalay padong dito na. Dapat na sa Greenwich. Mga pila na kani ka balay sir. Oo, dagan sila ng mga lapulo, 15. Ya, wara bay dalan dia kayo no? Tawo ra no? Pero tao ra magalusot. Tawo og bite. Oy ko. Na, mao na ni karon Idol Janiel. Oo, o sige, kuan diri sir landmark kanang ilado gid nga lugar. Ang iban na ni. Oh, tawag diri sa mga tao. Kuan dire kay ang bani-bani kontrol dire pero kuan sa Zone 6. Zone 6. Oo. Ang naila sa mga tao diri Zone 6 ra gyud. Napay na ilagay na lugar kanang dumag dire. O sige tawag nila nga lugar diri. Naman kay ang kuan dire sa mga igago taga dire ko mga igago gyud. Oo. Balaba. Balaba. Oo, pero ang ako nila dire parang 24 ra gyud. 24. O kana nakaukos ma'am, ako na igagaw. Kana sila kana nanabang na. Oo, kana oo. Oo. Dumag na dire. Zone 6 nila. Oo. Agoy, pastilan. Ikaw ning tabang ng pugka. May tapong ko giniya sa sulod pero gibuto na manggod muna nga
bante na lang mi. Taga diri ka o dili? Dili taga kuan ko, taga Cagayan nagyapon ko pero nabilan ako sa kuan, Cagayan de Oro. Oh, makadapit sa Cagayan. Kuan ko sa Cagayan karon sa nagtrabaho ko diri sa Ayala pero taga kuan ko taga Binaniba gigo. Ganina sa Wapay Sunog na naka dire? Oh, nanako sa barangay. Nag-usap na to. Naglantag basketball tapos Kanay day basketball. Oo nga. Sinigita, nasunog daw. Oo. So, nana media, Oo. ang kalayo nagkamulo paglatag sa babaw. Oh. Tapos patatawad, iboto na dayon. Nana iboto sa babaw nga nakusog kayo. Asay una, ni Buto or Kalayo? Kalayo na una. Ay hadin Buto. Ayun iboto puro ang duda ra kung kato ang gasol. Siguro Amoy. ni pinang gasol, iboto ni Sproid. Oh. Boto ni Samu Kogpan, ni kalat ang kalayo. Oo. Kaya kanang gasol mag oxygen man na. Oo. So umukuha na sa kalayo, mukapag ina, boto, span ba. Oh, nya ato maobserbaran karon sir, kusog ang hangin ba? Gusto nga ngay mo na nga ang delikado umulatay ang kalayo padulong dito bigas. Mutabot pa ba na yun? Naman ay drainage. Wala na na? Dili na na? Nay drainage, napay sa atman sa drainage na po ibalay gapon. Agoy, simba ko. Sa imong lantaw sir, o sa nga zone ang affected karon aside sa zone 6? Apil ako na siguro. Kaning 7? di mga sa 3, Rosunto 3 anak. Magdaan bigapon. Agoy. O mula kato ba din wala ni ang kalayo. Kisa ning balay ng aspong atubangan sir? Kaila ka? Oo, kilala pero kailan ko nang kuya ani na tampo ko ng tumboy na yang igso na mga pulis gapon kun na po igso ng pulis anang nakuha ni. Nagpuyo diha? Ano po yun ani pero pag mo ako sa ganina kita sa account ta siya. Isalba niya mga gamit ilo masalba kusog ang kalayo. Gusto tayo. Motong Unya, na. light material, no? Mga light material, no? Oh. Susay. Problema ni sa kadikit-dikit inigawas Oh, mo sa dili imo mga ha. balay gyud dili gini mo makuan gyud madala o ganang katong mga farm dito na emergency. Oh. Kasi madali- Fire extinguisher. Oh, ina gid ang mga masalba gid na o tabangan gyud kay kung wala ba assign sa mga area mga inana, dili gyud matabang ang balay o masunog gyud makatay man na kay kusog ang hangin. Oh, makita po nato karon sir ang kaning mga balay, light material pinintalan po ang uban ba? Oh. Stilan oh. Asa mo pangalan sir? Jong. Jongjong. Oh. Thank you kayo sir Jongjong ha. Nakagawa sa nimong paryente sir? Oh, nagagawa sa mga printer pero ang ilang mga gamit Wala gyud. wala ginasalba. Kalit mong gud no? Asa gito oras sir sa murang taw? Ha? Oras. Karon lang Taon tatod. pa, Tatod. mga alas 10. Alas 10. Nakalit yun siya. Oh, galit. Buto ba? Wag. Gasol ba? Gasol. Gasol na ngayon, Gasol. ito display Buto, dito gasol. sa ibaba, muto ni Katagit, kalayo. Gatag, di tanan din. Gatag. Jesus, ginoo ko. Oh, na ang mga balay diri idol Janiel, mga light material no. Nga to ang makita din sa mga location karon. Ang kaning nasa patubangan idol Janiel. Isa na balay gong. Ila, Panido. la, kwan. Yeah. Kana siya? Mga tagiya? Ay, pastilan naman din mga tagiya diri idol Janiel oh. Ato ang makita. So kanina sa patubangan niya balay idol Janiel. Aman. Tama ko ni. O, kanara? Kamera. Tanan nila mga gamit. Mulingon pa gani na no. Mga rep. Nariya, tanan. Sunog. Ako ginoo ko. Oo. Ugoy, na nasa ni puto idol Janiel. Gasol. Gasol? Gasol to. Gasol, gasol. Agoy, Gasol na gasol. sa tugol. Ay, tay. Gasol to? Oh, gasol na sa to. Basta gasol mo puto, expand gina, kalat gina po ng kalayo. Ya, ang uban na ba dire? Ka boarding house. Ka boarding house, No, oo, ka boarding house no? Ayala. Katay na to. Ano, katay na to. Hala, ni katay na idol Janiel. Asa man ang zone? Dire, sakop na po na. Good. Kalat na dito, katay na dito gid. Katay, gina, tanan. Oh, Dikit-dikit ra ba ang balay dire? pila ka balay ang? Dikit-dikit ang balay. Dikit-dikit ang balay dire. Dikit-dikit. Sa kuha tubangan idol Janiel, duharan ni pero sa likod ani pero tingdaghana kay dikit-dikit man ni diri nga balay good. Oh, imong pultahan, imong dingding, mag-usap og dingding sa imong silingan. Oh, Dikit-dikit ba, no? Mag-usap rin. dikit-dikit kayo, di ba sir no? Oh, Kita sa diyan. Dikit-dikit na tanan. dikit kayo. Wala may balay dire? Wala. Layaran niyo? Layaran di ay. Oo. So, ako yun sa man to. Ha? Ito sa ha? Salamat sir ha. Ito sa Pikas, idol Janiel be. Kaya, naa dito sa Pikas po be. Ato ni nga libuton. Kaya napunti gigupin. Napunti gigupin ganila idol Janiel. Nga dili lagi dagat lagi party ka na dito sa sulod. Kaya wala na dapat ipakuha. Kaya, naman sa dili karoon na kaya. Kinig na karoon karoon. Pinasa na lahat kayo mga party.
Wa pagani siguro ni kaligo kay kuan man kanang wala ka nabasa ang buhok. Oo, so mana pa makita din sa photo location karon. Dito ta pikas be sa may barangay tayo dyan yan. Kaya di na maagian karon. Oh, di na maagian karon ang Agudo Street tayo dyan yan. Close na. Oo, close na. Tungod ani nga kusog lagi kayo nga pag sila sa kalayo kaganina. O daghan na gani niya mga farma no, mga fire volunteer brigade. Ang nitabang karon din hi idol dyan para gid nga mapalong na gini no ang kaning kalayo din karong mga panahon na. So din mo ni siya ang dili na idol dyan. Oh, mo ni siya Agudo Street. Oo. So dala ka Allah. Idol dyan padulong naman din sa barangay ang sunog. Barangay 24. Oo, mana siya idol dyan yan. Ang ato na himutangan karon pod is natay diri sa barangay 24 na nga, barangay Hon. Dinihin na pagkapadulong ang kalayo karon idol dyan yan. Okay, ginoo ko. Sa kaya dagat tayo magipangagian. Ano dagat? Nanapod diri idol dyan yan. Mana mo balay ganang night. Ay, balay ana. Asa kay mong baklay kita karon ay do Janiel. Ah, kana diha man? Kana. Sige ginoo ko. Ah, base gola ra na. Oh. Ay sa kanidagan ta idol Janiel kay agoy. Oo. Oo, atong makita din ni karon idol Janiel oh nga. Mang, amang, nakadungog mo sa gidahilan transformer man daw.